Abi ninyo, ang eksena ani daw God versus Job. Way labot si Satan. Tanawa gani ang word sa babae, asawa niya. Magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Di ba? Bisan ni ining tanan nga gibuhat sa Ginoo sa imuha. Kan Job po verse 10. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios og maayong mga butang og dili mga kadaot? So ang meaning ni Job, dawaton tong maayo, dawaton po nato ang kadaot gikan sa Ginoo. Nag-appear ang problem nga daw gikan sa Ginoo. Wala gyud balikasan ni Job ang Ginoo. Daog si Job. Lipay ang Ginoo og pildi si Satan bisag dako ug daghan na kayong atake ni Satan sa kinabuhi ni Job. Karon, unsa kay buhaton sa Ginoo sa kinabuhi ni Job? Kay gisimbang man ni Job ang Ginoo taliwala niya ng tanan. Tan-awon taon sa gibuhat sa Ginoo kang Job. Job 42 verse 12. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job, labaw pa kay sa kaniadto. Wow, niya na ang panalangin sa kinabuhi ni Job. Dili kanunay nga naa siya sa ubos. Sa katapusang mga adlaw gipanalanginan siya sa Ginoo. Unsa ka ang panalangin sa Ginoo kan Job ba? Samba lang ba ni adto? Ingon ang pulong sa Ginoo, labaw pa kay sa kaniadto. Ingon dire sa verse 12, napanag-iya ni Job ang 14,000 ka karnero, doble. 6,000 ka kamilyo, doble. 2,000 ka baka o 1,000 ka asno, doble gihapon. Praise the Lord, mga igsoon.